Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy no mga higala, adlaw na usab karon nga usab tarong adlaw na usab karon nga Miyerkules no, pizza 20 usab tarong higala 24 pizza 24 na ining bulan sa Setyembre. Ayan no, hapit na gyud mga higalang Oktubre nga murag duol-duol na lang gyud mga higala ang Pasko sa pagkatao. Kumusta naman mga higala? Naghinaot ko nga na kamungtanan sa Kapsikis Panglawas ni ining kamuntuhon ato din kumustahon mga higala. No? Labaw sa tanan, ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, o nga manusab ang tanan gyud nga mga kaparian nga miyembro sa Katolikong Simbahan, ilabi na gayon ang akong mga kauban sa Diocese of Dumaguete. Nahala, no? Ato po, labi na gid ako mga classmate, of course, no? Si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis, o si Father Tonton Arnaiz, no? Mga kura paroko ni sila puros may higala nga mga buutan, no? Kaluoy sa Ginoo. Murag ako ray buutan po. Ala, no? Marami ito mga higala. So, kumusta naman ang ginawad kita mga higala nga walay problema? Kumusta naman mga parokyano? Kami busy kay meron mga higala. Monthly good may nagkuan. Nagpahigayon sa amo ang pilgrimage. No? Gani, baguhay pa lang na itong nakalabang pizza 22. Nagkuan may. Pilgrimage may dito sa San Carlos City. No? Pagkapatsada kayo mga higala, no? Ang San Carlos City, no, labi na gayon ang ilahang dito may mahigala, no, dito may na mahuway. Pag abot ko na mo gikan San Carlos kay 97 kilometers rabaya mahigala gikan sa kining ayungon paingon sa San Carlos, 97 kilometers na, no. Sa pag-abot na mo dito na mahuway dahil may wala dayon may mo direkta dito sa kining cathedral sa San Carlos para sa among pilgrimage proper, no. Dito sa kining San Carlos Center Mall. Pasto lang patsyadahan dito may higala, no. Na dito kasya ditong kakabuok man siguro tulo na ay mga lingkuranan nga kini bitang mga iron kuan as kini bang murag salaset, no. Iron salaset, no. Kana bitang gamiton ibulutang mahigala sa mga garden, flower gardens na lingkuranan dito. Naapoy kining ilahang restaurant dito mahigala. Naapoy CR na tubig. Tumayo kayo mahigala. No nya maabi-abihon kayo sila nya bugnaw mahigala kay lapad man kayo ng Center Mall. Ayan, no. Sabana nga dako nato nga pagpasalamat, no, sa San Carlos Diocese nga naka-pilgrimage po mi dito. Sunod bulan mahigala, kada katapusang Lunes mahigala mo ang pilgrimage, adto na po mi sa Diocese of Kabangkalan. No? Adto na po mi sa Kabangkalan City, no? Nala, no? So muna nga ako dahil giawhag ako mga parokyano, ha? Ibutang gina sa inyong tagsa-tagsa ka mga kalendaryo, no? 4th Monday of the month. Pero sa dili pa, magpreparar punta, ha? Mahimo punta sa ato ang mga pagpamalandong para ber ang pilgrimage proper. Ayan, no? Muna ako yung i-recommend mga higala ang kuan, kining mag-pilgrimage mo sa San Carlos. Ninsot San kayo, no? Pag humangikan mi San Carlos, na maingon dayon mi sa kuan kining of course ida nga mga mall dito, apil po naman dito kulo kumpra po lamang mga kuan mahigala pasalubong ba sa atong mga kalagmitan yun nagpalit og pasalubong ang mga kaubanan ako dito kay matud pa nila ang mga apo ko musugat gyud gi kalagmitan sa mga nanguyog mahigala mga old timers man, so daghang kay mga apo no muna na dito po din taon may kuan dito na may Gaisano, na apoy kanang City Mall, daghan dito may gala, no?
naapoy ka ng Save More, yan. Daghang kayo dito mga very progressive ang San Carlos City, no, na nga dito po akong mga sakop na malit-palit po din taon ng mga pasalubong, ayan, no, doon na po yung souvenir, t-shirts, ano. So dindot sad kayo mga higala. Karong October 27, last Monday of the month, mga to na po mi sa Kabangkalan, no, nya mo gihapon, no, mga mao gihapon nga mga purpose nga gikan mi sa Kabangkalan mo padayog do unya dayon mi dito sa Mabinay, no? Wala kay ko dire comment dire sa local dire sa Muas sa Negros Oriental kay murag pug wala by sense of thrill ba. Pa-thrill man po nang magkuanta kana bitang mag pilgrimage tabi nang katuho mga lugar nga wala pa takadto no, pa-thrill po ba. Ano, may muto na may gala rin na tayo may gala sa ito ang CBCP News. Ay, wala pa man dahil ko kakuha CBCP may gala. Abi no, padayon karon no, nagmalampusod yun ang mga kalihukan sa kanakalabayng Domingo, no, to corruption, yes to good governance, no. Gani sa bako sa Dumaguete, napahigayon po nila dito ang good governance kana bitawng kalihukan sa kining rally kabahin sa mga problema karon sa korupsyon sa nasod mo na. Kami pod naapod may mga gala, naapod may amoa, nagpicture, nagkuan pod may, naghisgot pod may kabahin sa kining corruption, no to corruption. I was dealing more on greed and selfishness. Kaya kitang tanan manaan yan. So nagpalampuson, more or less according to the PNP, 100% generally successful ang kining 1 trillion march. Although nga doon ay gamay nga glitches tungod lagi na itong mga grupo sa mga mask, no? Mga mask gangsters, na mga sinuhulan man pugkulong ato tag 3,000 man pud ay kuno in taon ang gihaylo sa mga bata in taon, mga teenagers nga baling mga isuga, pero more or less, no, ang atuang kalihukan sa ato nakalabayng Domingo agi og pagkundina sa korupsyon o pagpasiugdan ni yes to good governance at pahigayon generally peaceful. Unya padayon usab karon sa CBCP nya sa kuan mahigala Vatican News, padayon karon mahigala ang panawagan sa atong talahorong nga Santo Papa Pope Leo nga matud pa mga pag-ampo mga pangaliya aron usab nga matabangan ang mga tawo nga nahimong biktima niining ubay-ubay gyud mga higala nga kalisdanan ilabi na gayud ang mga gubat nga nagpanghitabo karon sa tunga-tungang sidlakan, particularmente dito sa Gaza Strip ug ingon man usab dito sa Ukraine nga padayon karon ang gihimo sa nasod sa Russia nga pag-ilog sa lugar sa ilahang nasod. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ini kamuntuhon ug padayon kita sa atoang nga pagpangalagat. Ari na ta mahigala sa atoang katikisen. Bino ang atong topic karon, ang atong tupiko, o sabi ni saya pa na tupiko, kini kabahin sa ang atong topic karon, sama itong topic karon, higala, no, dara higala. Wala man ako mapakli gunidaan. What is our topic for today? Generosity antidote for kanang greed, no? Generosity antidote to greed. Okay, no? Atong sugan yung malaki lugos nakaklaro si Lolo. Abi na way gala, generosity serves as an antidote to greed because it shifts from accumulation to release. So, yan o, accumulation. O, sabi ng accumulation, mahigala. Kana bang murag ganahan gini mong angkunon tanan? Murag imuho na lang tanan ba? Muna gitawag na itong accumulation. Accumulation to release. Ato pa, gikan sa ana, paingon sa ana. Ano, mga yan.
because it shifts from accumulation to release, cultivating empathy and fulfillment rather than self-centeredness. Ato pa, kini di ang pagkamanggihatagon mahigala mo gani siya katugbang or matud pa kaayuhan sa kinaiyang hakog, no? Kanang kaayuhan mahigala no, katugbang, no, sa kinaiyang hakog. Ngano man tungod kay imbis nga murag ang kuno na nimo ang tanan, nagpasabot man kini nga i-share na nimo pod, magmangihatagon ka na, no? Nagkasabot ma-cultivate, mapalambo nimo diha ang matumatod pa pagtan-aw usab sa kaayuhan sa uban ug dili lamang ang imong kaugalingon. Unya pinaagi sa pagkamanggihatagon, no, sa oras ba, sa talento ba, o sa matud pa imuhag bahandi, no, counters insatiable hunger of greed, no? Kana bitang kagutom ba mga higala nga urag wala na katagbawan, mo na gitawag natong insatiable hunger of material things, creating a cycle of joy and provision, ultimately fostering contentment and allowing individuals to be a blessing to others, which in turn enrich the giver, no? Kana bitong may bitang ka, you are a blessing for others, no? Kana bitong manggihatagon ka mahigala, no? Murag mamahimo kang blessing for others, no? Wala pa kanindot day kay ni mahigala manghatagon ka, no? Kay blessing day ka. Blessing ka sa uban, dili ingon nga murag disgrasya ka sa uban. Dili, no? Kini day manghatagon kita, no, mamahimo kitang blessing alang sa uban. Muna nga maingon ang mga tao, you are a blessing for people. Because matud pa ang imo sa kining mo shift ba gikan sa kaugalingon lamang kung dili magtanaw na po ka sa uban. Unya fosters empathy, compassion for others. Ato pa mas mapalambo gyud ang kaluoy alang sa uban. Unya it cultivates fulfillment, no, kana bitang generosity nga may maghatag kanimo kalipay, no, malipay ka bag makahatag ka mahigala, no? Unya matud pa breaks the cycle of accumulation. Kana bang ang imuhang gusto imuha ra gyud lamang tanan. Unya unsa may mga how to practice generosity, unsaon man nimo nga mabansay gyud nimo ang imuhang kanang pagkamanggihatagon. Number 1 is give your time and energy. First is ang imong yung oras, time and energy. And number 2, share your talents. Is kanang imong mga talents din na nga medyo gipangtay-an na nga wala gyud in town mapahimusli sa uban. Imo gyud nang iya. Be generous with possessions. Kung unsay naa nimo, ipaambit ka na nimo. Na be matud pa intentional nga sa ato pa ang imong pagkamanggihatagon mga higala dili kay napugos na ka. Ano namang uban nga na nanghatag kay napugsan ba, wala ba napugsan na lamang, pareho ba sa mga uban nga dunay mga giapas napugos na lamang kung panghatag mga higala kay basig dili niya po niya noon ko tagaan. So muna, no, kinahanglan nga intention gid nimo nga manghatag ka, wala ka magpaabot nga balusan, no? Nya matud pa kung atong tan-awon mahigala sa Biblia, ato kanang mabasa sa 1 Timothy chapter 6 verse 17 to 19. Atong basahon mahigala ha. 1 Timothy chapter 6. 1 Timothy, ayan. Ato pa unang sulat ni San Pablo nga to kang Timoteo, kapitulo 6 versikulo o itong versikulo ha mahigala. Versikulo 17 ang suta 19. Mo na itong mabasa sa Biblia mahigala ha. Muna naa sa Biblia. Versikulo 6 19 hangtod sa 20. Mo na atong basahon mga higala ha, atong basahon siya. Okay, atong sugaan gamay gid mo di ko na ko kakita.
Matod pa diri mahigala pahimangdui ang mga dato. Nga dili sila magmapahitason o dili magsalig sa bahandi kung dili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod maghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo ug sa pagpadato diha sa mga mayong binuhatan sa pagkamanggihatagon ug pagtabang sa uban. Niining paagiha makatigom sila sa mga bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. No ba na, no? So ato ka nang mabasa mahigala sa 1 Timothy chapter 6 verses 17 to 19. Hala, no? So muna, no, again, kung atong balikan ang atong topic karon, o sa ganito atong topic. Topic na to mga higala, ang pagkamanggihatagon, kaayuhan, makahatag og kaayuhan sa kahako. No? Makahatag og kahupayan sa kinayang hako. Ano muna, no? Generosity, antidote to greed. No? Ang pagkamanggihatagon makahatag og kahupayan sa kinaiyang hakog. Ayan, no? Klaro ha. So dili na ta maghinakog ha. Matay na kung hakog ta. Kay matun palagi ang kanay the more you give, the more you receive. The more you don't give, the more you don't receive. Wala sa ko nang ginaingon may higala, no? Kini pagkamanggihatagon ako jud kay ni. Ako nakasulay ko anak may higala, no? Dito sa una estudyante pa ko ba nga na ako'y kuan kanang na ako'y iklilite kanang estudyante pa ko sa una mahigalan ang eskwela man ko sa kuan sa San Jose nga sa una ang engineering department sa San Jose dito pas Carbon nga ako dito mo ko magpuyo sa may kanang Hongkira corner San Siangco kay dito man nag-eskwela ako magulang sa UB so man ako San Jose ko so ang nahitabo mahigalan tungod lagi ni ana usahay init man kayo sa mo gawas ko alas 12 alas 11 pasado sakay ko usahay og kining jeep no gikan sa Labangon no kanang jeep kamo agi dito sa may kaning Paterno na mutuyok man na paingon dito sa Plaza Independencia dayong balik na paingon Skulon dayong manaog na ko dapit sa corner Santiago so man no usay mag jeepney ko. Pero pagdaog na ako manghigala sa kuan sa kanang San Jose sa Carbon, kaman siguro na mga uno man siguro na kakuan. Uno man na ka kining andana. Pag mularga na lakaw na gid ko, mag-atang na kong jeep. So kita mo kog makililimos. O di ang nahitabo naluoy ba noon ko. So ang akong igpiliti, ako na lamang gipalit og saging, pinirito. Kung ipalitan po na ako siya o kanang juice. Kaya ako naglakaw na lang ko. Okay ra. Naglakaw na lang ko. Agis kulon. Di ba noon init kay kaayo kay kanarang mainitan ka, kanarang mulabang kandalan. Pero usually kanang sa kulon, kuan man na, daman na yung mga building. So medyo hamog-hamog ra. Pero mulabang ginoong kasdalan, dapit sa may Gaisano Metro, medyo maglabang-labang, kainit yun noon. So na ano, lakaw-lakaw ko, lakaw-lakaw, radyo ko, lakaw. Pagpunta ko dito sa among boarding house, mo akong naabta dito nga ang akong amo, ang ako abang lady na ay na nagtapok dito kay naghakot ini mga botilya ba kay baligya dito sa tabuan sa San Nicolas. Sus giingnan manoon ko sa among landlady nga paghuman mo kaon ni Edwin kanang kuyugi unya ha ang kining naghatod og kuan kay para kanang imong kuhaon ang kuhaon nimo ang bayad. So dito ko kuman dito okay ra. Okay pa kuman ang kaon kuyugan ako. Sus pagbalik na ako kitagaan manoong ko kwarta. Nga mas dako pa kaysa akong nahatag sa makililimos. Kapila-pila papilon. Nakapalit pa ko karsunis. Nakapalit pa ko og t-shirt. So ingon ni ana no. Kining pagkamagihatagon usahay mahingala. You think nga sa imong pagkamagihatagon nakuhaan ka. Actually sa imong pagkamagihatagon nahatagan po diay ka.
ano. So sa itong madayon ito higala ha. Salamat kayo inyong pagpaminaw ha. Dungganay gihapon kita ug mga adlaw sa ato ang programa, no, nga ako ang kuan kini ako ang programa, no, nya stand by mahigala ha alang sa sunod nga programa sa ako ang pag-umangkon, no, si Father Ulrich Aboldo, no, alang sa iya usab nga programa. So stand by mahigala alang sa ako sa akong pag-umangkon, ako na pag-umangkon sa iyahang sunod sa ang nagsunod nga programa si Father Ulrich, ang iyahang programa kabahin sa pamalandong kabahin sa ebanghelyo karong adlaw. Daghang salamat ug sa ngalan sa Talahorong Obispo Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Ram, ug ang manusab ang ako ang mga kauban mga pari sa Katolikong Diocese of Dumaguete. Ako ra gyapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acaba, namilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagaong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.